Kalayan sa Ginoo nag-pro good na. Ya, kumusta ang life di sa Saudi? Karon na ulit na ni siya te. Ulit na Husband day? na lang maatog yung anak. Sige. Hi mga bay! Welcome mo diri sa cafe namo. Suya to siya. Aga, mga unta sa ilahang bestseller. Dinhi sa ilahang ari lang. Ni ay kuan ka ng unsay nga ani? Spicy bulgogi. Spicy bulgogi o ilahang kimchi fried rice. Unsa may? Dayon ang ilahang bestseller na unsa nga kape ni ganigang Java chip. Jaffa Chip. chip. Mo'y pinaka bestseller nila mga boys. Sige. Dili kaya sa ano kaya? Ay sus, ay nalagarag-garag chopstick ya, mapoy magkinamot kaya. Yeah, I would like to say thank you no sa nag-invite na mo diri. Ang saingan ani ang first lady sa tag-iya sa Kinamo. Thank you so much sa napakabuutan nga tag-iya. Tilawin ang kuan niya. Dumi mo sila dapit. Masiyam sa man. Masiyam. Hoy, babayot mo ka. Uy, hinay. Hala, kaigo ni mula. Di. Wala. Wala, lami siya ba eh. Na, muna gusto ni mo yan kay spicy man. Na. Nanti naghang. Di kaya na siya super hang yun. Ganahan siya kang super hang na siya yung noodles nga. Panintun siya. Nanan na po kaghalang. Kayo suri sa Mga Koreano halang dun, no? Sa Korea, hang ba Ito. yan yun? Labi, naghatag lang kong noodles. Di ka Korea sad. Ito tang Korea. Samyang. Samyang ba na? Oo, super. Wa pa na ako makaon. Murag hang. Di tayo banginan ako ba? Anak ko, ang tilingaw kay kuha na niya video ni Kapkap. Nagchat-chat mo ka ron? Regards nung ko ha? FW pa sa di siya. Oh! Hi! Hi, bye! Hello! Kamusta? Nakalaag taon? Oh, nakalaag ang mga hagdaway diri. Ay, gi-invite ko sa napakabuutan ng napakagwapang first lady diri sa cafe namo. Tanawa sa YouTube, Comment siya tayo, hindi kayo Pastilan, hurot na di ay? Sa kwait? Uy, napanos na yung video nako ni mo di ay? Asam ka karon? Oh. Kay karilit kas kong live. No. Sa looy ko taon ay. Wapa gyapon ay bisag looy. Laban. Oh. Ha? Wa na gikapoy na upang saba ng hagdanan kanang masukuta sa amo. Dito na sa hagdanan mga saba. Naana gikaluyan sa Ginoo, nanay gamay negosyo. Nag-start. Ha? Mary Joy. Maria Ligaya. Dito sa Oh. Lingaw kay nini mo na yung Nya wala ka ni balik pod. For good na sad ka? balik. Every 6 months ako pabalik dito. Oh, 6 months imong kuan imong bakasyon. Dili kay kanang trabaho mo dito sa una niya. Ang anak ko transfer na dimi. video ka niya. Uy, nag-live ra ba ko dire? Ayun, di hamang nag-live. Asaya, puwing ka. Dili close na stop.
Nag-live ko, ay, nagkuhan ko din nag-video. Mulaag siya sa balay pohon. Adto niya. Ah, sige, paalaga na lang po siya. Para magkita ta. Mag-sit sa aming time. Ah, dalo na ko sa teacher ring. Dalhan daw niya sa teacher ring. Ayaw ko kailangan charing. Kapag-promote na ko na yun. Si Kab-Kab Renailan. Lang tawag si Charing. Sige na, oy. Live siya. Ay, ginawa pa tabangi. Abu Dhabi na siya. Dito yung Saudi. Ay, usa din natin na siya. Lahi ang Saudi, lahi ang Abu Dhabi. Kay yung husband, naaman din to. Kaya yung anak ko, nagpila naman, nagpila yung anak dito yan. Arabo? Dili, Filipino. Filipino, sad? Yeah. Karon kay mahal naman gud ang gasto doon dito. Mm, Mo nang i-transfer okay, diri. So, naan sa resibo? Siya na lang ang isang anak nga laki niya. Isa yang bata o yang anak nga babae to dito nang trabaho. Naman sila balay. Ah, aman sa dapit ni resibo. Mingla. Ah, dito nakalaag bitaw ko din. Diha man sila sa mua na Christmas. Ah, mo ba? Sila naglaak kay wala man na siya. Bago lang ka nag-message na ako or dugay-dugay na rin kasi comment. Nag-message ko. Na di na ako mabasa no. Nakakuan ko chance tumuda ng photo o video. Lagi. Bitaw, ang uban bitaw mo na lang way para makita ko. Kay kuan. Asa man to si Inday nagtiniil? Manghihit na siguro po to. Hala. Sige ba siya inom o kuan? Dapat nagtilair mo kay kasukan sa sabo kayo. Pareho niyo magagan ko. Ay, dagdagan kasapa. Enjoy. Kisa man tong tigulang ganiya nga imong kuan. Kuan nagpagtahon. Ha? Di ba si tita, unsa kisa tong tigulang ganiya imong gitahon? Tagiya ni building. Tagya sa massage, current massage. Ah. Kasi yung mga Korean nga business dito, kailan lang nito sa amin. Ah. Nagapamassage mi sa nuwatay, lami kayo. Ah, Alam ko si Angel. Thank you lang ga. ay, katong chocolate. Share lang mo tulo lang ka. Ang dagan ni ka. Kaya dako ang kaina. Cake ni. Oy, ikuan siya kutsara. Dili na. Turo ako sa. Ingan na niya siya ay. Bibi. Pero yung sa'yo, Oy. Ah. Sa tanan. sunta kayo sa tanan? Wala ko nako na yung ano. Ini nga na busog na sila. Mapay gidadaan ta kag kuan, ug salad. Oo. Naa sa freezer ta akong tong gipakpak ba. Pag New Ano ko Year nang Tuesday, hunang sa akong kuan. kuan jud amua ka na palit sa gawas, pero may manluto kay wala lagi ang mga kataba. Sa Balik may mi tanan sa duha gawas. raman mo. Sa may Duha mong raman. handa. Nagpalit rami og Simple pang lang. steak. Kanang Ah, nagpalit. nagluto sad mo din. Nagluto, napayat mi pang steak nga kami lagi kuan. Kamuray ga kuan barbecue. Nya. Murag na pa ko sa Pang libito. circle kay kilig bang kuan ang. Ma, murag na ako Ah. sa libito ma. Sige, gano'n ako ko. Ah, nag-bro siya jit na. Naglit Murag ka nalipo. Legit lang to be. Nipong. Ato to kuan ang price kay di makuan to siya. Wala. mo. Ang kuan na iyo lang. Wala na ni Chini. Nay, I can show you the world. Barko. Kao na ni Bi, Prince Price. Matong Daghan sa kay. babaw eh. Thank you kay ning tanan. Dili lang ma kuan sa camera ning tuang palangga no kay allergy siya sa camera mga bay. Di Allergic kaayo. allergy kayo pero gabi niya ka cute, kagwapa, ug labaw sa ng kabuutan. Ang first leading lady sa Pagkatawa ko, ante. country namo. Sobrang cute niya, super cute. Ay kabayo. Naunsa man yung batao, nagtiniil man. No, limpyo man siguro diyan, no? Uy, tabangi ko niyo kaon, ani kidagan kay ni kuya. Kuya. Tabangi ko niyo kaon. Natag sa inyo. Ikaw niya na inig makita Yung kami. kita tag otro bon. Siya, okay ilang kabkab, ay wag ko ilang charing, uy, si Di ko kabkab ba ra. na siya alama ka ng kuante. O kung saan yung makita niya mo na yung balik-balik. Sa kuan, sa Twitter, daghan daw nag-tweet sa kuan, na kay Twitter.
Daghan daw nag-tweet sa ako, nya sa nag-tweet diha daghan kayong salamat ha. Ako kay bago mo Twitter. Wala ko ito. Daghan na kayo nag-tweet mga idol daw ko sa ilang mga mama. Ingom ta kung uyab nga pula nga. Muhang mga followers halos no kay mga idaran na. Ko kay akong mga pinulungan pa man sa mga katiguangan. Dili man ako bata. Hindi kayo din mga bay, makarelax ka. Mga nasa bahay kubo, bitaw. Lingkod ka na, mga nasa bahay kubo, nice kayo. Nga, barato na ilang mga food. Very affordable. Nasa sila brand sa Park Mall. Lapit dito ganito. Dapin sa highway ra, no? City Times Square 1. Nga, City Times Square 1 ang ilang pwesto sa Park Mall Kilid ba? siya sa 7-Eleven. Kilid sa 7-Eleven na dito ilang pwesto dayon. Ora nino duhara, tulo unta. Pero nag-close na ang usa. So wala, thank you. Jud kaayo lami kayo ang pagkaon. Nalingaw siya sa elevator. Day. Nagtinail kag maayo day. Eskwela Pero ka. imong di or ikuan. Eskwela kag tarong nga kay imong balay elevator. Oo. Pardon mo puro sa elevator kay adik mo ka sa elevator. Sit down diri ka sa anak ka. Taro ni ma. Escalator. Taro nga inyong mga tissue da lang. Escalator kay ma. Mm. Wala ko dito escalator. Ay, nakakita naman eh. Ayaw pag tiniil dito lang sa CR ayaw lang. Nagkano kayo sa kuan lang. Ingon ako ante kay bawda ka mo Arabic. Kabaw. Siya kay baw na mo Arabic. Kabaw ko. Ay, uya. Kaabi ni mo kung na kay mga nahibaw umitaw ng mga languages, makapuno bina sa imong knowledge. Kita pila ka buok atong bawaan. Cebuano, press mo bawa Korean, no? Nagswila mo. English, Tagalog, pila na ta ka language. Kay mong amo kay di ba Arabo ba ya? Arabo. Ikaw Kay siya ang magluto nila te. Ako dyan, tanan-tanan. Kung makita ni mo akong mga video, mga daan, kung mag-recall ka, naayos akong live dito. So tapay mo ikagaw dito. Wala. Nauna ba ito? Uli na ko. Nanipay ko nga na humanay taon sa kong kontrata kay dapatan di ako dito. Mo lang ito imong ikuan. Hingak ko. Pero, ito nga, yung pag-uli na ko, daghan kayo silang mga flowery words. Kay, so niya, balik pa ko ba? Na di na pwede, kanibang nanatay ka-adlock bitaw sa atong dughan. Isod na kayo. Gusto pa tang mabuhi. Bito. Or at least no naman kay ginagmay. Kaloyan na sa Ginoo sa tanang mga kalisod nga nagian. I-bless na itang. At least siya kuan na lang siya. Nya imong husband kay na imong sana pula sa to pula nga. Iyab ng pula. Oh. Na dugay ba may anak nagkuan sa nagbuwag. Balik lang tungod sa mga bata. Ngandoy putahan silang tulong. Magkahiusa gid mi balag magkinaunsa. Pero kanang imong mga anak kay naa sa iya na. Before na silang papa. Nya pinasagdan man dito so akong gikuha silang tulo. Tusod jud ako nga mag-uban bitaw silang tulo kay di bang lagyo ilahang dughan ba kay parehas na mo oh. Lagi may mga managsuon. Lahi ra jud kayo ang pagbati nga magtapok jud mo permi bitaw. Sa pa masige mo away at least igsuon jud mo na pamilya gyapon mo. Kasi na mga away-away part man gid ano. Pero kani maglagyo ang managsuon murag lisod kay imagino bitaw. Murag di ko gusto ba nga itabo ko sa akong mga anak. Wa karon ako ido ka igsuon tulo. Nako close. Kay dako Mag na ako kay kuya pa video sila. adto nga. Kuya pa sila wa naman ko kakuan sila. Dugay mo ka sa kuwait pila aw. Ito. 7 years. Puyo.
Kuya, Buwan-buwan din. kung saan nahubog ka? Na, kung ka nagtapon. So 7 years, wala ka ulit. 7 years. Wajud ko katigog. Kaya tungod, daghan kay sila akong buwan gibuhi. Wajud kay ko kawit ko kwarta no gamay ra kayo kanang nigday nang uli mga tag bonus kung amo. Mo jud Kaya ako remember ba ko mamir. tibi usar lang pulma sa buhok. Oo, pangana no. Sa unsa lang ba para bitaw kantanaan baga-baga tan. Ibaga biya siya o nga akong giputlan. Bitaw. Ibaga siya. Pag ana tula. Ibaga siya. Ikaw ra. Ako ra jud bisag dito Yeah. sa. Ako ra jud Yeah. tupi niya. Yeah. Unsa man na? Ano na? Dali lang tabahin ko kaon na ni lang fried rice. Muto din na iya. Dala niya. Lagi mo Sina? mga sekretong duwa ha. John Cena ba? Mana kita si John Cena. Okay lang John Cena ma. Yung kansimi. Ma, Lut lang. kanang boxing ba dako kiglawas imong sihok. Si boxing wrestling. Ay wrestling ano man ano siya. Ano siya? Yang mana bito siya ano? Iya, lingaw ra mo sa inyo laag ron. Ayo, yang mana bito siya ano? Mama na bito si John Cena. Mintas na pay chance mang laag. Laag Kay ta. klase na. Banding ta kay klase naman. 6 maybe ugma. Taka lang. Excited di kami eskwela lang. Ipa 6 naman mo uma. Para sa Saturday pa tomorrow. 4 and 5. Saturday pa. 5 ugma man no. 5. Share mo ni kuya nila Five plako. ugma, tomorrow. 3 pa ugma. 4 di ugma, 3 man. Ang sama na imong order. Ice cream hindi kaon na. Lain kay ang cake. Pure siya nga cake. Usog na ka. Busog na ka, oy, mo nang Ikaw ingana. mo Tamis kaayo. Magaling ko sa kuan na. Say thank you, baby. Ayaw pagkuan pang. Kaan pa di Jill kay nag-abot ito, libang dito. Sabaw. Magaling ko sa french fries mo. Ha? Halang lang. Bro, uli halang ano. Kani di ay? Kasi nakakaon siya ka something ani nga ha. Mayang. Mayang. Lain lang. Kanyo, lamig ni. Nagpuyo na kita ba? Sige. Hindi man, ha? Pamina rin mo hang, ay. Ay, sus ko. Nagsagol-sagol sige mong gikaon. Share mo ni kuya, tulap. Katungin mo ang Ay, saba. Ha? New Year man siguro to. Tagiya to sayo ta kay mong gipalit. Adong pink kayong balay? Pink. Manginandam, dahil sa dama kay welcome na kusla sa ako ang balay. Pink kayo nga. Pink ay. Kuya, di magsaba, itaw sa ubos. Itaw sa ubos. Mayon dag makita ta ng charing no. Ganahan ko Ilang. lang tungag kaon niya. Ginawin kamot to. Kita lang. Sige ba kag inom? Ano mo kainin niya? Di ba yung kiat? Pag sandal, umato ka dito ha? Pero muuli na ba siya sa Davao karong after sinulog. Dili pa man siya sinulog. Nag-vlog siya. Ma, Ang kamot kung maka-aris siya before siya makaulit ako. Like overnight, sa balay, minta. Domingo lang, Domingo. Kay Lunes, gamay ra. Kailan ko mga katabang na to, pin mga lingaw. Wala di sila kabo. Duha. Mga buotan na sad. Siyempre, di tayo tigluto sa amo ah. Niya ako may luto sa kumbana. Ikaw dyan mga mot og luto. Ano dyan? Lami kayo siya. Lami kayo. Lami dyan kayo siya mga bay. 170 pesos. Busog na kayo ka. Puno siya. Bali, kisa may nag-teach siya sa kwan ni James. Husband. May James. Nagitulduan ang mga staff. Adi training sila no. Naagyo. Nya sa man ni Ron, kita ni mo. Rot ani Ron kay wala. Wala ka busog. Sukaon ka nag-kimchi te. So yan, it's my first time. Kana kay giluto naman na good ng kimchi. Kini familiar jud kay ni Ate Charing kani nga pagkauna kay. Okay, Korea, be na siya nakatanaw, naka-Korean ba siya, Oo.
Naka-speak po siya Korean. Nakapaminaw ko nga mag-Korean po siya. Nag-teach ba siya Korean? Ah, Teacher ba siya sa kuan? Ang naimo larga, siya ba magtudlo sa language Korean? ganahan ko niya. Uy, grabe. Kanang mukaw isda ba nga upuad. Wala man siya. Ang buko. Like arte-arte. So kani siya hang no. Ma, alas 8 kami uli, ma. Pero as in, dili ko siya ha. As utso na ka na. Taon na ka. Nye. Usog na kay ko. Pag-grab lang mo, Hindi. pag-grab lang mo eh. Kuan. Ayaw lang, ayaw magkuan kami. Mas enjoy mag-jeep. Lingaw Hindi kayo. mo maabot eh. Hindi lang. Okay lang. Dali lang. Di naman yung traffic. Naganiha lang ang traffic. Nag-date mo ko na ako sa among ipaulit sa Wala problema. niya si akong bana. Mm. Hate yun na niya traffic. Enjoy problema. Mag-enjoy yung kuan. Ma, anak ko Sobra. Ang main, nag-aasa dyan ka din. Dumingag. Ayun, kuan. Sakop sa Mbusor. Mindanao. Kuan sa dito. Di ka ka familiar. Mindanao jud ko. Bukid na jud Pero kayo. imo ang kanang laki, has kuan na. Cebu na, taga Cebu. Di, pero dili gid na siya nagdako. Kuan ba? Bali Dili sa na siya. pier na siya sa una, sa ulitaw pa ba? Kanang singan ani kanang medyo sige nga ani oy gani bang padung na ka sa ulitaw ba? Singan ana. Naitawag an term ana baka na mo padung pa kag ulitaw na ana gina siya to Cebu. Nang pares pa ani nilang mo idaron ba? Awa rin, ma. Hindi ko. Nung sa ka diha? Ay, ito ba? Muna na siya ba? Gawas ng kuan. Eh, busog naman siya. Nakuan na siya pa. Matuwat sa lang ha. Yung tiwasan kay sayang Sige, kayo. mo ato man may ugmaktan. Isa may inyong gihatod sa airport atong nga time. Friends ang husband. Koreano sa. Oh, Korean. Kasi ba ito may ug ka na. Ang usa nga ga-order, dugay kay migawat dito. Nag-uwan ba ya to te? Uwan, Pag- uwan. Ata na miguwan. Akong giingnan siya nga. Asa kay Mayo, i-deliver sa namo ning sa Park Mall. Dayon balik na lang mi para pa-deliver sa imuha. Siya sige kay layo pa dai guys sila. Oh. Ya, primero siya man kuy gaingon ako. After adto dito may J Park magod. Jipan Oh, mo. nauwan ko lo oy di ko to kabiyahe sila. Mga jud. Kaya ang akong husband ingon siya nga kuan sila og kaon nya. Pag ingon mo nag-helmet ingon nga nagmotor siguro ni. Oo. Yung motor yun. Mo gina mo gamit pa mo deliver kay mas dali makalusot-lusot man ka. Bitaw. Pero at least kanang na may Diyos income. ko, ginoo ko. Mga batang karon pa nakatulog og tiles. Sige lang mula niya mi sa inyo nga og maatubig maktan. Pohon. Gamay rin taong kay ito among girintahan Sige na. lang oy, at least na ayo. At least buo mi ba? Bitaw. Ang importante. So everyday ko ka na ay kuan na mga Mm. Kada adlaw, Domingo lang ang gamay kay naay mga absent ng mga tindera. Ay di mo tindag Domingo. Ano man aday? Makaya na nimo pating dagana. Tagkagkadlaw. Ay, alas 10 gabi isuod ako. Naman na alas 6 sa busta. Una nga, tibok adlaw to. Adlaw dyan ako dito. Alas 6 food. May Sayas. kidaghan ka. Imagine lang, pila ka oras kong tinindog. Ay, kabayo. Lagi. Musa man na imo ang gamit. Steamer. Ah, super ting 25 ramang ko kada haon. 25 ka buok. Nga, tag 600, 700 biya ka buok akong luto. Dugay kayo ko nambay dito tinindog. Kaya naman. Kamay na kayo ng trabaho, compare sa akong trabaho sa Kuwait. Bitaw. Dako yung balay dito, tuyok-tuyokon. Napay sakyanan, pa inog dinaghanan, napay mga bulak, bubuanan. Lain Laba, pa ang mga laba, mamlansa, manglimpyo, napay lutuanan, lain-lain, pagputahe kada Abi usa. ko ikaw ang ako
Abi ko ti imo ang main yun is magluto. Mo din na main ako all around ko. Ah, mga lagmi kay kog lutuon. Mm. Yung may kay mga pabak-buwak. Lami ra lang taon eh. Pero lugan lami ano sab sila. Basta na Kung sa man nag-learn jud ka na or gitudloan jud ka. wala upload jud na. Walang on kuan perception. Basta ganahan lang ko kung ganahan lang ko mag-design eh. Binagmayo kong mood. Nya, gusto na ko i-surprise ako mga alaga. Pila ka ba katabak nila? Duha rami. Duha ra. Ako ka bay? Pat ka pala pa. Walo ka buk sakyanan. Pabulak pitindagana, pila ka buk sala, pila ka buk kwarto. Yung kasilyas, walo ka buk kasilyas. Imagine na. Walo ka kasilyas, pila ka kwarto ha, usa, masiro, may mga anak. Kay kung anak ko. Oo, dagan mo, tagsag yung kwarto.